Gipailawom sa state of calamity ang tibok lungsod sa Bongao sa Tawi-Tawi gumikan sa naitabong halapad nga sunog nga gikadanyo sa halos 1,000 ka kabalayan. Gilaing giaprubahan sa LGU Bongao Tawi-Tawi ang Municipal Resolution No. 02-2026 nga may pailawom sa state of calamity sa tibok lungsod sa Bongao. Gumikan sa dakong danyos gumikan sa sunog sa Barangay Lamion ni adto miaging semana. Ubos sa mga deklarasyon, gamiton ang 30% Quick Response Fund alang sa mga nag-unang panginhanglanon sa mga biktima o ubang gikinahanglan sa mga LGU aron mapadali ang socio-economic recovery. Matod sa LGU nga sa mga sunog, gibada-bada mo abot sa 17.5 million pesos ang danyo sa private properties ug 18 million pesos sab sa mga public infrastructure facilities. Atong sa sunog, halos 1,000 ka kabalayan ang naugdaw ug gana sa 690 ka magbanay ang apektado. Samtang nagpadayon ang Ministry of Social Services sa pagtagad sa mga fire victims sama sa paghatag og mga pagkaon sa mga evacuation site niini.